Gamay naman ka dyan yung laki, makatilaw dyan ni naho. Sus, gamay ra ba dyan yung bukto, no? Sure ko ba, nasuko na po rin kinilakaw ko. Wow. Kana mo ba? Sa ba kaayo kay mo kumura ni tambali mo. Asa na makapunto si Jeffrey? Nilakaw naman po, wala po diri sabay. Ago, adyo ning lakiya. Uy, bisag asa naman mulaag. Unja lang diri ron, ning makaulit ni. Mahapakan diri gito na ho ron. Basintua sa likod. Kol, kita kang Jeffrey? Wala man, day. Ikaw, Kuya Adrian, kita ka? Wala ra ba, day? Nagpinising mo ko dire. Asa man ning lakiha? Ikaw, Clayty, kita kasi mo kuya. Wala man te, di man ko diri. Bantay naman ka dyan yung laki, makatilaw dyan ni naho. Sus, gamay ra ba dyan yung bukto, no? Dila ka jiway labod ni mo, unja ron. Ngita. Ayay, di arag laki, oh. Ano naman po ng bajihan, nagbagut-but naman po na. Sure ko ba, nasuko na po rin kinilakaw ko. Di sa mga gikan, Jeffrey, kung nagalaglag man ka. Kibaw ka nang umpra tag simento na unsa mo kang Siminto. Ano kaya namin? Nag-istorya may kunin mo kanina pero mo ka naminaw. Riya, Taga grabe gini mo ba? sige, lakaw-lakaw kita dali na tas bay. Yahaya, gudi mo, ikaw rin makalaag. Sige, baylo ta ikaw pang umpra ako dres bay. Ano ba, gigamyan dyan ka sa bukton, ha? Sobra na kung bajiha ba. Ano man ka, Jeffrey, ha? Ayaw sa abi, ayaw sa, ayaw sa. Ayaw sa. Ayaw sa. Wow. Kana mo ba? Doy sa ba kaayo kay mo kumura ni tambali mo. Oh, daghan na ani, oy. Aw, sige, ang lakaw adtuan ka. Tanawa jud ni bajiha, naong jud og kwarta. Ana ani. Bye-bye! Andiyan na uli. Or pwede ugma na pod.